Ingon aning eksena ang makita sa Pantawan Park, Rizal Boulevard sa Dakbayan sa Dumaguete sa niaging adlaw. Makita ang mga bombero ug mga miyembro sa Barangay Fire Brigade na nagtinabangay sa usa ka bucket relay challenge, pagsulot og protective equipment ug pagtulod sa usa ka fire truck. Parte ni sa mga kalihukan atol sa gipahigayong Regional Fire Olympics sa Bureau of Fire Protection 7 dinhi sa Dakbayan. Gipasigarbo sa Fire Olympics ang abilidad sa mga bombero sa pagresponde sa sunog ug usapod ni ka kompetisyon sa mga kawani sa BFP sa matag probinsya sa Rehiyon 7. This is a program not only to showcase their skills, it's more of an assessment of their capabilities and need to be improved. For the contingents, 7 contingents with their own community fire auxiliary group, barangay fire brigade, and industrial fire brigade. Yes. Nasa 180 lahat. 180 participants. Makatabang sabning kalihukan alang sa pagpalig-on sa kapasidad sa barangay labot sa pagresponde sa sunog. Ang ato pong gipangkuha is mga batanon para dali pa silang maka-responde gyud. Unya kani siya makita po nato kung giunsa gyud nila gitudlo pod kung unsaon pag palong kung adunay mga panghitabo nga sunog sa ato ang barangay. Gikan sa Dumaguete City, kini si Roy Lamotan sa PIA alang sa MBCV.